sa Seventh-day Adventists, we do not encourage our people to engage in religious debate. Dili tungod kay di mi kamao, makamao mi. Pero among gitan-aw nga dili na mao ang insakto nga paagi sa pagpahat sa kamatuoran ngadto sa uban. Nagbarug mi sa usa ka pulong nga gitambag ni Apostol San Pedro sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Unsa man ang tambag ni Pedro sa 1 Pedro 3:15? Ako nang basahon sa inyo. Nag-ingon si Pedro diri sa 1 Pedro 3 bersikulo 15, paminawan ninyo ang tinambagan sa apostol. Ingon pa niya, verse 15, ingon pa niya, hinunua sa sulod sa inyong kasing-kasing katahain ninyo si Kristo, ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop ug kataha. Ang buti pasabot ini ni Pedro na amoy gituuhan, na amoy baruganan, na ay mangutana sa inyo, tubagan ninyo. Pero ubanin ninyo sa kaaghop ug kataha. Sa ato pa ubani og pagtahod.